unsa kayong kanang adlaw no kining adlaw ipapahulay atong patubagon ang Biblia dinha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 ato yung mailhan og unsa na siyang adlaw kanang adlaw ipapahulay. Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 hari sa 28:1. Nag-ingon ako magkabasahon. Nga milabay ang adlaw nga ipapahulay sa pagkadlawon sa adlaw Domingo. Si Maria Magdalena o ang laing Maria miadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Morto. Okay, so Okay, so at kung atong balikan din og basa atong nadungog nga milabay na daw ang adlaw ipapahulay. No, ingon dira unya milabay ang adlaw ipapahulay unya unsa may ni sunod? Domingo. Gisundan dayon siya sa adlaw Domingo kay kadlawon naman di human natong adlaw ipapahulay. Unya gisundan dayon siya sa adlaw Domingo. So kung ato gyud na siyang sabton, unsa may sunod sa unsa may gisundan nga adlaw sa Domingo? Unsa may gisundan, Brad? Ang gisundan sa Domingo, di ba before Domingo, Sabado. O Sabado ang gisundan sa adlaw Domingo. So atong masabot din ha sa Biblia nga ang kini dayong adlaw ipapahulay nga gisugo sa Ginoo nga atong tumanon ang atong hinumduman kini dayong adlaw Sabado. So ang giingon sa Biblia Sabado ang adlaw ipapahulay kay gisundan man siya sa adlaw Domingo. Dirita sa kalendar unsa kang adlaw no? Ikapila kang adlaw ang adlaw Sabado kay kapito man na sa Biblia Sabado. Dirita sa kalendar tanawa daw sa kalendar Brad ikapilang adlaw. Bisan magtuk kita sa kalendaryo is ang first day of the week is diligid siya Lunes, no? Kung ano siya atong yung tiki-on sa kalendaryo, ang unang adlaw, kaya ang kapitong adlaw, mo ng Sabado, so di kita mag-ihap dili sa Lunes, kay ang kalendaryo atong basihan, ari kita mag-una sa pula. Kay unang adlaw man natong ikuan, kay dili sa Genesis, ingon siya dili, unang adlaw, giingon sa Dios ang langit ug ang yuta. Unsa mga adlaw ang unang adlaw dili. Kaya siyempre, kung trabaho ta, Lunes pud ato ang naandan. Nga mo trabaho ta og Lunes gyud, kaya Sabado ang kung mag-ihap ta sa trabaho, kaya ang trabaho Lunes gyud mag-ihap ta is Domingo ang ikapito kung Domingo ang ipon. Pero kung dili matter ta sa kalendaryo yun, ang unang adlaw is adlaw yun nga Sunday. Nga Sunday. First day of the week. Ayaw gyud na dili. Unang adlaw, ikaduha, katulo, upat, lima, unom. Muna nga ang adlaw nga ikapito, dili gud siya matawag Sunday kung dili Sabado. Sabado gyud ang ikapito. Ato yung tingko sa kalendaryo kay di pa gini ba ang kalendaryo kay nagisgot pa ta og balaan nga adlaw, no? Kining atong gisgutan karon is topic, dili ni siya ordinary nga adlaw, kun dili balaan ni siya kay gipanalangin na sa Ginoo o pahulayan. Balaan nga. Bisag magtok kita sa kalendaryo is ang adlaw nga pahulay di siya Domingo, kun dili Sabado gyud siya. Ya kay napamatud-an nato sa Biblia nga ang kining ikapitong adlaw ipapahulay kini ding anong Sabado sa kalendar Sabado gyapon. Kung dito punta mo basa sa Quran, sa Biblia sa Muslim, naman ko Biblia sa Muslim kay tagaan man ko sa ako sa bana sa ako igagaw. Nabasahan ako dito sa Surah Al-Baqarah 265 nakasulat dito sa Tagalog sa Biblia sa Muslim nga kutob sa dili kuya ko dito kay nakasulat kutob daw sa dili mo sunod sa adlaw Sabado mahimong unggoy. Nakakatawa ko pagbasa nako kay ko kuyawa dire sa Muslim na Biblia kay hindi mo sunod dito Sabado mahimong unggoy. So kuha sa Biblia pero ang ilaha po dayong pati ang Quran ang Biblia sa Muslim nagpamatuod nga ang adlaw nga ikapito ang adlaw ipapahulay kini po adlaw Sabado. Unya kini Biblia ug kalendar atong napamatud-an nga ikapitong adlaw Sabado gyud ang gisugo sa Ginoo nga atong pahinumduman, no? Nakalimtan maguna siya sa kadaghanan karon tungod kay nagkalahi-lahi ang pagtudlo. Pero kung Biblia lang gyud imong basihan, Biblia imong subayon, mahibal-an gyud nimo ug unsa gyung adlaw day ang angay nato nga tumanon. Ang angay nato nga hinumduman kay Sabado gyud ang gisugo sa Ginoo.